experience. Balik. Wala ilad. Sir, ikaw sir, sa istorya nimo sa imong experience sir. Sir, sa istorya nimo sa imong experience dito Pikas. Ay. Dili okay. Unsa ko no? Sige sir, sama dali ka lang sir. Okay, pag-enjoy mo sir ah. Welcome sir, welcome sa mga resort sir. Welcome sa mga resort. Ano pangalan niyo resort ganyan? MB Beach and Pool Resort. Dito bahon. Welcome. Ay gini di taga lubihin mag na nga ni. Unsa? Ano to? Unsa? Taga tula man ni. Tawan niyo na. Unsa? Kaway. Nakaligo na gyud. Thank you. Sitting na. Guys. Sabi na magsada. Grabe ba? Nakaplastar ba? After sa katapos, pamaho. Sa imong experience diri sa Sigulon ko, ma'am. Lapok! Hey, lapok! Way lami! Dali, dali! Mahal kayo! Way lami! Madakpan rata ka. Sige lang kay Madakpan rata ka. Di kami mabalik. Au unsya. Au unsya. Dali mo ka. Nay ka na sa kasulti ni mo. Di na ako mabalik. Di na ko mabalik. Bisa ikaw may tagal 3.5 na sa Sigulon ko, ikaw bayaran. Bayaran. Okay, ako ay bayaran. Mura rami gatuna dere, pero lami ang foods. Ah, sige. Unsa ma'am?
Aw, unsa? Mama, tanong naman ka sa mual, mga mama.